Radio Kambana Live Report. Malampuson ang gihimong panagtagbo sa mga sakop sa DILG Misamis Occidental sa mga personahe sa Misamis Occidental Police Provincial Office ug Philippine Drug Enforcement Agency. Atol sa maong panagtagbo, nakasabutan sa DILG, Kapulisan ug PDEA ang padayong kooperasyon aron hingusgan ang kampanya batok sa illegal nga droga. Kalabot niini, ipadayag sa opisyal sa DILG Misamis Occidental, pinaagi ni Local Government Operations Officer 5 Hana Ria Pagapong nga seryoso ang pasalig sa ahensya ngadto sa kapulisan ug PDEA nga magpadayon ng ilang suporta alang sa pagbuntog sa operasyon sa illegal nga droga sa probinsya. Kalabot niini, ipasalig sa ahensya ang ilang kanunay nga koordinasyon ug pakigdugtong sa tanang mga local chief executives aron ipadayon ang pagmonitor sa mga nakahuman sa community-based drug rehabilitation program, lakip na ang pagpahigayon sa drug testing. Nasayran nga hugtanon ang kampanya sa tanang lokal nga panggamhanan sa probinsya sa Misamis Occidental batok sa illegal nga droga, sanglit aduna pay pipila ang nagpalusot og nagamitan niini. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D 9 Noel Orino, Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.